Oh, takapay mo nga binagsulda. Kaumot tira naman na nga maday. Kit kasanumit ngamin palanay. Pagao nga pagao. Kunam lang asuna iti agpadaya. Tapos nakapigpig saboy nga agpulutan. Tapos no mabartek agwalapay. Binagsuldan ah. Naggimastig ka pen. Makumamot ti karne. Normal lang ka kastoy. Madama ka kape, mapamulanglang ka. Yung atarang hindi mo nagmaluman. Ayos ah. Sul-solo ni palanin ah. Awan nga tatilakad na ito. Hey, Pan, what's up? Oh, kisti sabam, bigbigatan mo manin. English ka pa eh. Talaga may pal ka. Pal ngay bagbagam. Philippine Airline? Maday, taling ka nga talaga. Pal, nga bagwa, palamunain. Huni kang pinagkikitan po niya akong baak. Kastoy latan. Kita na ngay, kita manatakutis mo na eh. Sumilsiling kan, kapapangan mo titaban. Makasaw ka mo eh. Sika na eh. Kitam takutis mo na eh. Agdradrayon, kakainom mo tiara ka eh. Nila ni pala natin problema pa eh. Kurang lati danong mata eh. Kaysa mitajay ko lang iti bumbumsag. Alanganin na dyan. Sa bagay, gustoy ko nam. May kurti-kutis ko niya, oily. Kaysa di mabena makipangan, di nasapak may dab. Sa bagay, may point ka. Point? Naji point? Nung kasano makapangan, kasi dyan mo makiskurak. Nagabula garo ti pangpanunuto ko, pagpanunutan nakpay. Apay, dati panunok mo ya? Talnana man. Ado ko ti pangpanunuto ko, pagproblemahin nakpay. Ang palanit, normal lang ti tao nga dati problema na. No awan ti problemam, hangka nga tao. Kaya mo ta no makisaya na ta problemam. Kararag ka. Bagam, Dear Lord, give me some discount. I'm your regular customer. Po, nagmajing bagamon. Bak, nadagalog na jay. Diyan mo lang mo no natatagalog na jay. Pinalpalarana na jay. Sumit la tarumar ding iwat ko. Kis ti sabam, agsaw-saw ka tinglis. Madi magam amo tatang abam. Kurang nga minaji na inom ko eh. Ngim no bartikin nak, ay may titungtungan tala. English speaking na nukan. Pong, mayata. Dapat nga rod, sika ti barkadaag, madingin Andres. Ta sika ka, aling kag Ingles. Alo ti masursurwak ng Ingles kanyam. Ay na, ado ate masursurom kanyak. Hadla nga English. Basta painumin nak, ngayon manggoy ti magbibitain. Ay, maday. Kayat, nagastos ka. Napigsa ka minum ka. Naibig nga mabutaw na ti bulsak. Bahala ka, nung madyam kayat. Madi ka nga pilpilitain. Magsayang mo it. Ado ti masursurom kanyak. Abi, dati ka nga mistraw. Ta agisuro ka. Maday. Ngayon, ang mom no nabarte ka. Naturida ka nga gisuro. Awan ah, ipapilit ko ti kayat ko ah. Siguro ti course mo ide. Major in papilit ya. Ta ka nagkamalay pala na it. Anak to pa'y nakaalat eh, diploma di kindirak. What? Apa yung naglayang kag Ingles? Kasto yung amin na eh, pala na it. Nakasurusuro ak kay inom ko. Apay ta ko nam. Ngamin, agajay agkan-kan tayo video okay? Kasi siyempre, may tayo agbasa ti A, E, I, O, O. Abakada. O. Nanangay. Naala ko na. Iso maggayam ah. Siguro nalalayan ka nung nag-adal ka. Siguro. Baka no nasobra pa tilayang ko tatan. Ay, apo. Baka nabagtitak pa tatan ah.
Api, madimot lang yan, no? Sobra laing mo. Woy, maday. Ngamen no, sobra laing mo. Amo mamamain. Awanin masapawam sudan taguradakan. Baglagi din tamulmulungak. Kita mo, makipalparanita lang kin makimakmakay. Woy, ngim hanla unay mit ngamen dati kam amok nga kasjay, binagsulda. Oh, paapay mga binagsulda. Kaumot tira ramid na nga maday. Kit kasano ngamen paranay. Pagao. Unam lang asuna iti agpadaya. Tapos nakapigpig sapoy nga agpulutan. Tapos no mabartek agwalapay. Binagsuldan Oh, amumait. Mulmulungak. Bukawan da lang ke kumpumlo bakon. Diya mga kasjay. Dapat may sanga kam amok. Tinagbat da aji ramay na. Tinabba da? Apay mait. Medyo parehas kayo ng nakarkaro aja kay. Narawit pulutan. Tapos no iba onda, madina kayat. Iba onda lang oran nga agaw ti pulutan kit. Di nalata kayat kit so naman ti makanta daw. Tinagbat da di manan Sa bagay, no, ibabaw da ke mapanak dagaws. Hanap mga kasjay. Dapat may sakam amok. Ngayon sa balim iti kuha na dyan, iti problema na. Ngayon, aji latig na, lumteg. Apay nga kasano nga lumtag. Kasi ngayon na amom no, aji paibos di arakain. Siyempre, pakiramdaman natin, patak-patak no kan. Kaya aji kay ko, agpambar, aging isbaw. Oh, mismo lagayam, apay nga lumtag. Yan laki. Aguray ka ngamin, akihan pa yung mga nalalpas. Napanso na di pagisbuan na, naipaglays, tata, naitudok di si iti bayog di latig na, kay lumtig Madimot lang gayam mo kasjay Woy, dapat iti may isa. Nay, adamanayin, nagaduma ti istorya maun. Kaya ato hindi no kaya mo kay ginggana nagpapa nagtatoy. Hadji nga istorya may gaputi sigarilyo. Sigarilyo? Sige, istorya maun. Aging isbumit lang aday, mapanlang ag sigarilyo. Ta tsan-tsaniin na, ta di na kahit mangtay. Oh, tata, naramid da. Pinisang da, tingiwat na. Yung problema, di na mo no sino tinangaramid kanya na. Ta permit bartik na. Bumbunana imot magayam. Isusi ka hanggang agim emote. Hanap mga emote. Buraw ta lang. Tsaka, already mawag da kinyak. O may tutukin niya da. Ang muda mo. Gusto ya. Ang singarod, takan, panagpaig sa katay. Yung panunutin mamaming yung bagbagak Sige Rod, galod ka Okay. Pepeso nga tayo magbaga na jay. Kasi natin no, makipalalit ako. Nahilig ka pa makikininom. Pag-share no ka. Bagay, na point na ko. Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. May tayo. Atratik ang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din so gumatag to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag di buy one take 2, buy one take 3 ta mas makatipid ka jay. Gum mabalin uri may isa lang kasta. Mabalin lata. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo niya tilugan ko. Kasla barbalot ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkartika mo tayo. Mga lang mati